Mismong si Mayor Joseph Cagas ang nangulo sa gihimong pilot testing sa TriSense alang sa Motorized Tricycle Operators Permit kon MTOP sa Digo City sa Davao del Sur kagahapong adlaw Hunyo 3, 2026. Kuyog ni Mayor Cagas ang chairman sa Committee on Transportation and Franchises nga si Councilor Michael Lataza ug sa Traffic Management Council kon TMC nga si Aristides Capuyan Jr. Gilibot nila ang nagunang kadalanan sa Digo City. Ang TriSense usa ka aplikasyon nga gidisenyo aron suportahan ang epektibong pagdumala ug pagmonitor sa operasyon ug mga serbisyo sa pampublikong transportasyon. Pinaagi sa application, masusi ug mapamatud-an ang mga record sa MTOP, ma-validate ang impormasyon sa prangkisa, ma-detect ang mga peke kung duplicated ng mga body number, masuta ang mga expiration date sa franchise ug ma-access ang saktong impormasyon sa operator ug sasakyanan. Sumala ni Mayor Cagas, dili pa sila mag-issue og citation ticket tungod sa krisis ug humanitarian reasons. Doon na matud pa'y moratorium aron mahatagan og 2 ka bulan ang mga driver nga doon na expired nga prangkisa nga makaparenew ug makompleto ang gikinahanglan nga mga dokumento. Gipakita dinhi nga padayon ang lokal gobyerno sa Digos sa pag-ayo sa serbisyo sa pampublikong transportasyon, pinaagi sa digital innovation. Busa giauhag ang mga driver o operator nga iproseso ang ilang mga dokumento ug mosunod sa mga regulasyon sa transportasyon sanglit alang sab kini sa kaayuhan sa tanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.